Hi mga kabarnis and friends, welcome back sa YouTube channel nako. So karon is maghimo ko og kambal na ni mama. So naa ko'y ingredients diri which is naa ko'y tamlad, sudog mo kun kuni tapos ibutan ako sa kaldo na tubig. Tapos apilan nato og bangka-bangka tapos na siya bugas. Then apilan po nako og kalabo. So alaga ko na may tanan kay mga inom mo ni mama. So lantaw na nato unsa ang resulta sa mga kambal. Kay pagaw kaayo mi, di pang ubo mi, di pang wala man nagibang sipon, pero itang ubo lang ako. So, dugmo ko na ako to si tamlad gamit ko na kutsilo. So, alam ka na mga kabarnis and friend ha. Kung paano na ako siya dugdog. Ito na nagdugdog na ako siya. Mo naman siya pink, ang mama. So, ito na siya ibutang dito sa kaldero. Ito ba na to? Pasipan na to. Andar na. So, ito na ito na magbukay siya. So, wait for a moment. So, hello mga kabarnas and friends. So, ito na yung tea na ginawa ko bago lang. So, ayan, bagong mahaba ito mga kabarnas and friend. Napakainit. Oh, kita nyo na may aso-aso pa. So, ayun na mga kabarnis and friend. Kasilaw ba? So, ara na. Naginom na ko. Naginit-init ko dyan siya ng ilang god. Kaya ara na. Umutag tamlad ay. Init. Inom tanin nyo. Wala yung mga morning tea. Sarap. Lasang tanglad. May kalabo. Inom tanin nyo. Ipanimot na ko. So, yan. Inita ay. Lamig ba? Mga 11 daw. Eh, sobrang init. Lasang tanglad. Napoy kuan. Umot siya actually mga kabarnis and friend. So, dili siya lain inuman. Nakaroon na araw-araw na akong paminaw sa tilaok. Mga siyang morning tea. Lamig tayo siya mga kabarnis and friend. So, dili ka magmahay kung kalimong inuman every morning. So, thank you for watching mga kabarnis and friend. No? Inom lang mo ani kung na may ubo, or sipon, or yahi na, or dry cough. So, maghimo lang mo og herbal tea no, which is tanglad, kalabo, bangka-bangka. Ikumbay nyo lang. Kaya siya effective kaayo para sa tao na may sakit. Ayan ako. So, salamat for watching.